Hibaw mo sa kadak sa bahin sa ekonomiya nag-agad sa consumer spending sigon ni Professor Hikana sa University of the East, 74.5% sa Philippine economy nagsalig sa household consumption. Taku ano? 3/4 sa atong ekonomiya gibuhi sa household spending. So pilay gastuhon nato kada adlaw, dako kay na siya og papel pagpalambo sa atong nasudnong ekonomiya. So matubo lang pagbalik ang atong ekonomiya kung dunay igong kita ang atong katawhan. Aron doon sila dugang ikapalit sa ilang inadlaw nga mga panginahanglan. So hinaut na minaw ini ang mga negosyante. Tanawa, naluya ang ekonomiya tungod sa kagamay sa kita sa katawhan. Nganong gamay ang kita kay inyong gipugnan ang pagtubo sa suhulan. Nanay legislated wage increase, aprobado ang Senado. Dugay na, Pebrero pa na naaprubahan sa mga senador. 100 pesos na legislated wage increase across the board. Tanang trabahante, tanang kompanya, tibok Pilipinas. Kailangan mo patuman anang 100 pesos nga uminto sa suhulan. Inyo nang gisupak. Kay mapurdoy ang inyong mga negosyo, manira ang inyong mga operasyon, madaot ang nasudnong ekonomiya, amaw nito ba? Tungod sa inyong pagpugong, tungod sa inyong pagpugok sa suhulan, gamay ang kita sa katawhan, gamay ra ang ilang gasto, luya ang atong ekonomiya. Kay 3/4 di ay, 75% sa atong nasudnong ekonomiya nagsalig sa household spending. So timan ini ninyo, mo ni bag-o na tong argumento, matag higayon nga dunay mo ingon nga makadaot ang taas nga suhulan. Maghisgot ta unsa may taas nga suhulan? Ang atong gisgutan nini minimum nga suhulan. Wa tay labot ang dagko na kay mga sweldo. Kay kung patasaan sa nimo pagkaya ang sweldo at tinuod, di sad mabuhi ang mga negosyante. But we are talking about basic wage. We are talking about minimum wage. We are talking about living wage. Kanang minimum nga kita nga igo makabuhi sa pamilya. Kay suma sa sulti ining ekonomista, ang kita sa pamilya, inigastos pamilya siyang kita, dako kay nagpapel, pagpalambo, pagpagana, pagpabaskog sa ekonomiya. Kay doon na bagoy trabahante nga inig sweldo, ibutang sa unlan ang iya sweldo, gastuhon gina. In fact, wa pa niya madawat ang sweldo, gibali na na. Doon na apelido na sweldoha. Ang ATM to anas giutangan nila. Magasto gina. Inigasto sa mga pamilya, mulambo ang ekonomiya, mahalinan man. Mukita man ang mga negosyante. Sa ato pa kung mas dako pagyud ang kita sa mga pamilya, mas dako pagyud ang ilang gagasto, mas dako pagyud ang kita sa mga negosyante, mas dako pagyud ang ilang ginansya. Pero unsaon taman ang ilang makita nang tumoy raman sa ilang ilong. Di sila makakita sa mas dako nga hulagway. Ng ilang pagpugok sa suhulan sa mga mamumuo nakapaluya sa ekonomiya nga nakatampo sa kaluya sa ilang mga negosyo. Mintras kung nilang aryaha na suhulan, ilang patasan og jutay ang minimum, dunay gamayng sobra ang mga pamilya nga ikagasto sa ilang uban nga mga panginahanglan, madasig ang ekonomiya. Mudako ang ilang halin, muburot ang ilang ginansya, maka-hire sila o dugang mga trabahante, maka-expand sila sa ilang mga negosyo. So ang tanan tabangan